Maayong adlaw kaninyong tanan, kumusta na kamo dinha? Sa akong pagsugod, ako lang ingnon nga dako ang akong kalipay na panalanginan ako sa mga testimony, sa mga sharing nga gihimo dito sa BJMP Vallehermoso, BJMP Giholngan City. Nalipay ko, I'm proud of you guys. Nalipay ko dako sa inyong gihimo nga kamo nag-celebrate sa bulan sa Biblia nga gipasiog na ni Presidente Duterte. So, pasalamat ako nga nakaapil ako sa inyong celebration. So, daghang salamat. Pasalamat usab ako sa mga tawo nga mitabang kanato karon, sa mga warden nga gitugutan kita, sa mga tawo nga mao'y nagpreparar sa atong mga snacks, nagpreparar sa television. Pasalamat usab ko ni Annabel nga dako kay og tabang. So guys, kung dili na ako ma-mention ang inyong ngalan sa pinakailalom sa akong kasing-kasing, nagpasalamat ako kaninyo. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang atong Ginoo nga mao'y magauban kanato karon. Kay kini bala ang pulong ang atong gitun-an. So gakinahanglan kita giya, guide sa atong pagtuon karon. Magampo kita. Amahan namong Ginoo, nagapasalamat kami dako nga ikaw ang kabuhat sa kalibutan. Nagapasalamat kami dako nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak. Nagaampo usab kami sa ngalan ni Jesucristo nga maoy naghalad sa iyang kinabuhi, pinaka-perfect nga halad sa iyang kinabuhi, aron nga ang among sala mapasaylo, ug nga kami gihatagan sa tinuod nga katarungan, aron nga ikaw malipay kanamo. Nagapasalamat usab kami, nagaampo usab ako sa ngalan sa Espiritu Santo nga maoy mo dumala sa among kasing-kasing, nga maoy mo sulod sa among kasing-kasing, aron nga maoy makahatag namo og paglaom sa kinabuhi. Tungod sa kalisod sa kinabuhi, among isandig ang tanan nga na kanimo, labi na sa nahitabo karon sa kalibutan, sa mga kalisod dito sa mga tao sa Ukraine, dito sa Israel ug sa ubang lugar. Ginoo, nagaampo kami Ginoo nga imo silang panalipdan, imo silang hatagan og tinuod nga paglaom sa kinabuhi, the real peace nga gikan lang gyud nga kanimo. Ginoo, ba na kami sa among pagtuon karon, hinaut po nga imong lamdagan ang among kasing-kasing. Hinaut po nga kami makakaton sa mga prinsipyo nga imong gihatag o nga kini among magamit. Ginoo, daghang salamat karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So ang atong introduction karon maitungod sa just a review sa pipila ka tuig, pila ka gatus ka tuig. Ang mga kadugo ni Jesus, mga Hudiyo, kada tuig muadto sila sa Jerusalem sa fiesta sa Passover. Pila ka milyon ang muadto dito aron nga sila maghalad, aron nga ilang sala mapasaylo sa usa ka tuig. Muadto sila dito aron mapasaylo ang ilang sala. Kung dato ka karnero, kung pobre ang imong ihalad, pati salampati, apan kining tanan dili makakuha sa sala. Ang amahan gyud nagplano nga magpadala og pinaka-perfect, pinaka-katapusan nga halad. Mianhi siya dinhi, nagpakatao aron nga kita maluwas sa atong kasala, aron nga kita sa paghatag ni Jesus sa iyang dugo dito sa Kalbaryo
malimpyuhan ang atong sala. Apan ang nahitabo kining mga religious leaders, mga pangulo, bisan og naa sa karaan nga tugon, ang ilang perception, ang ilang paglantaw nga ang ihatag ang Misaya general or usa ka politiko. General tungod kay they were under the Roman Empire, galisod sila gusto. Mao nang ilang paglantaw nga Misaya nga murag si Haring David. Dili sila makatuo nga si Jesus nga taga Galilee, nga gikan sa mga pobre nga lugar nga maoy manluluwas nila. Wala sila kahibalo nga si Jesus mangluluwas sa atong sala, nga siya ang hari sa kasing-kasing. Apan sa katapusan sa kalibutan, si Jesus ang maghari gyud dinhi sa atong kalibutan. Mubalik siya ato na natun-an. Maghari na siya sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing. Iyang dalhon ang iyang mga tao didto sa langit. So karon mo adto kita sa kapitulo 27 sa sinulat ni Matthew. So atong hinumduman nga kini sila si Jesus mao nay kinakatapusan, mao nay giingon nga Holy Week, katapusang semana ni Jesucristo, o dito usab sila nagsaulog sila sa Last Supper, kanang giingon nga Passover feast. Sa pila ka gatos ka tuig ang mga Hudiyo aduna sila Passover feast. Si Jesus usab nag-celebrate usab sa Passover aron mahinumduman nila kung giunsa sila pagluwas didto sa Ehipto. Apan gibag-o sa atong Ginoong Jesucristo. Miingon siya nga kini ang akong lawas, kini ang akong dugo, himuan ni as often as you can para mahinumduman ninyo kamo mga Kristohanon kung unsay akong gibuhat dito sa Kalbaryo. Hinumduman ninyo na sa pagkaon ninyo, sa pag-inom ninyo, mahinumduman ninyo ang dugo na akong gipaagas. So karon gidakop na siya, si Judas ang traidor, and then gidakop na siya ni anang Huwebes sa gabi, sa tanan nga gabi sa Huwebes hantod sa buntag sa Friday. Sa Biyernes giimbestigar siya ang atong Ginoong Jesucristo. Aduna sila korte nga giingon sa in English og kangaroo court. Kangaroo court or korte nga lutong Macau, magic. Giloto na nila, wala kay mahimo. Miingon sila nga ang sentensya namo patyon si Jesus nga taga Nazareth. Apan ang problema, wala sila katungod. So atong abrihan ang sinulat ni Matthew sa kapitulo 27. Doon na kitang muhuman sa sinulat ni Matthew. So atong tanawon kung muhuman ba nato, pero it is a little bit longer. So sugdan lang nato. Guys, naaba na mo dinha sa kapitulo 27 sa sinulat ni Matthew. Okay, basahon na to. Ang title, gidala si Jesus ngadto kang Pilato. Sayo sa buntag. Ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Jesus. Sila mo ni giingon sila ang Sanhedrin, sila ang Korte Suprema. Sila ang korte, sila usab nag-decide. And then lutong Macau, and then ilang gidala si Jesus. Gigapos nila siya o gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Nganong gidala man nila sila? Nakahatag na sila sentensya. Tulo ka korte ni anang gibiuna, walay tulog ang atong Ginoong Jesucristo. Nganon dalon pa man nila ni Pilato.
Kay wala sila otoridad, miingon ang mga Roman government. Kamo mga Hudiyo, wala mo'y katungod sa pagpatay, kami lang ang maghatag og desisyon. Apan usahay-usab kini mga Hudiyo naa sila ipalusot-lusot batuon nila. Kung kinsa ilang gustong patyon, pero generally speaking dili gyud na pwede nga sila maka-decide nga patyon. So ilang giadto didto sa gobernador nga si Pilato. Kinsa man ni si Pilato? Si Pilato dili ni siya Romano. Taga Espanya ni siya. Dili ni taga Italy, taga Espanya, pero gwapo siguro, wala ko kahibalo, na asawa niya ang apo sa emperador sa Roma. So, imagine na asawa ni mong anak sa emperador. So, duol ka sa luwag. So, nahimo siyang gobernador dito sa Israel, sa Southern Israel, AD 26. Pulo lang siya ka bulan pulo lang siya ka tuig dito. And then gibalhin siya kay wala mo salig ang emperador. And then naay balita, naay mga history nga naghikog usab si Pilato. So, kini si Pilato, mao ni usa ka tawo nga dali lang mo decide, patyon ka, batuhon ka, ilansang ka sa cross. Walay kaluoy ni siya. Sa akong nabasan sa mga tawo nga nagsulat, mga historian, mao ni klase si Pilato. So, ang pagkamatay ni Judas, moadto na kita sa versikulo 3. Sa pagkakita ni Judas, ang traidor nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Nagbasol siya. Unsa may diferensya sa nagbasol o sa naghinulsol? Silang tanan didto si San Pedro, ang mga disipulo miingon sila, kung dakpon kanila kami magpakamatay kanimo, dili kanamo ilimod. Apan unsay nitabo? Ila man gilimod, nagkasayo pod sila. Ikaw ako nagkasayo po sa kinabuhi. Apan nagbasol lang si Judas sa lain ang pagbasol ug lain ang paghinulsol. Siya nagbasol, miingon siya nga wala na'y pag-asa. Di na ako mapasaylo, naghikog siya. Apan ang mga disipulo, nagbasol sila, apan naghinulsol. Mituo sila nga mapasaylo gihapon sa ilang mga sala, sa ilang gihimo. Mituo gihapon sila nga adunay ang giingon sa mga in English nga idiomatic expression, there is always light at the end of the tunnel. Kay kung mosakay kag sakyanan, moagi kag langob, tunnel diri usay dugay, pero sigurado gyud nga pagwa nimo sa tunnel na ay suga. There's light, or mingon kita nga pagkahuman sa dakong bagyo, pagkahuman sa unos, ang adlaw mo silang. So, kini sila mga maunay naghinulsol ka, nasa sala nga pasayloon ka, and then sumaunay gihimo sa mga apostoles ni San Pedro. Kay gigamit gapon sila sa Ginoo. Kay miduol man sila. And then si San Pedro, sa nagsermon siya, pagkawala na atong Ginoong Hesukristo, 5,000 ang misunod sa pagkakristohanon, nahimong kristohanon. So gigamit gapon siya. Ikaw ako kung magkasayop sa kinabuhi, dili ta mo ingon nga wala nay pag-asa. Kay naa gyapon pag-asa kung ikaw naasa atong Ginoong Hesukristo. So mo nay prinsipyo nga atong mahibaw-an. Mingon siya kanila, okay, unya gipanglabay ni Judas ang salapi dito sa templo ug mibiya kanila, unya milakaw siya ug naghikog. That is verse 5. Versikulo 6, gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon, salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo. Tapos nila kauyoni, gigamit nilang salapi
pagpalit sa uma sa mamumuhat o kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Gipalit nila yuta para lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon, miingon si Matthew. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias. So ang tanan nasulat na sa akong giingon nimo, nasulat na sa Bible, sa Old Testament. Ang kinabuhi usab ni Jesus nasulat sa New Testament. Mao na pinaka-reason nga kita gatuon sa pulong sa Ginoo. But anyways, mubalik ta. Kasi gisulat si Jeremias, gikuha nila ang katluan kasalapi. Nasulat ni pila ka katos katuig sa wala pa nahitabo ni. Gikuha nila ang katluan kasalapi, ang kantidad o giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya. So imagine sa wala pa nahitabo ni, nasulat na. Pero naayubang mga apan nakoy isulti ninyo. Kay nagi mangutana ani kanang gatuon. Ning sila, dili man si Jeremias ang nagsulat ana, si Zachariah man. Tinuod si Zachariah ang gasulat niini. Posible ba siguro nga si Matthew nagkasayop? Dili kini sila mga tahuan na Matthew posibleng memorize niya ang Old Testament kay balo siya. Pero ang explanation ani buti pasabot nga ang Old Testament God gibahin. Ang una sinulat ni Moses, balaod, o ang sunod historical kanang gisulat sa mga propeta. So sa libro wala sila libro nga pareha nato, kundi linukot ni sila, taas kay linukot. So sa mga propeta, sa mga history, ang nakauna si Jeremiah, ulahi lang si Zachariah. Apan sa ilang panahon, usahay mo describe sila nga kung unsay nakauna dito si Jeremiah, ang tanan mo na ibuting ilipasabot. Kung mingon sang Zachariah, apan kay ulahi nga basahon ng Zachariah, mo lang silang Jeremiah. So nasulat sa Zachariah, pero ang unang libro gyud dito maayong Jeremiah, and then si Zachariah. So walay problema na sa akong nabasahan sa mga scholars. Anyways, versikulo 11, giimbestigahan ni Pilato ang atong Ginoong Kristo. Verse 11, si Jesus nagtindog atubangan sa Romanhong gobernador o gipanguntana siya sa gobernador, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, gisulti nimo. Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudiyo. Ang sumbong nila, maingon sila nga, kining tawhana si Jesus, nagsulti nga dili kamo magbayad og buhi sa Roma, dili na tinuod. Miingon po sila nga si Jesus, miingon nga siya ang hari dinhi. Ang buot pasabot ni Jesus nga siyang hari sa kasing-kasing, ug siya ang mahari someday pagbalik niya. So sa mga accusation, wala niya tubaga. Verse 13, busa miingon si Pilato kaniya, wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala mo tubag si Jesus, bisag usa ka pulong, busa na tingala pag-ayo ang gobernador. Kay si Gobernador Pilato, daghan na siyang naimbestigar. Kadaghan na miingon nga, wala ko'y sala. Apan si Jesus, wala nanubag sa mga accusation sa mga religious leaders. So natingala pag-ayong gobernador. Verse 15, matag kasaulugan sa pagsaylo, naibalo na kita sa pagsaylo, kasaulugan nga 8 days nang ilang pagsaulog dito, tulo kasaulugan.
So mao ni atong mahibaw-an nga cultural background or religious background usa nato masabtan kinahanglan mahibaw nato. So matag kasaulugan sa pagsaylo, nahibalo na kitag pagsaylo nga ang anghel sa kamatayon misaylo lang sa mga Hudiyo tungod sa dugo nga gibutang sa ilang balay na save sila. Ang uban nga matay. So mo nay sa simple natong reminder sa pagsaulog nila. So basahon ako og usab sa matag sa verse 15 sa matag kasaulugan sa pagsaylo, fiesta sa pagsaylo. Nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao nga gipangayo sa mga religious leaders. Verse 16, ni atong panahon na may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Kini si Barabas rebelde. Daghang taong gipamatay. Nabilanggo nga ang sentensya nga ilansang si sa cross. Si Barabas. Dili atong Ginoong si Kristo kundi si Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila, kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Misayas? Nangutana si Pilato niini kay unsay reason? Kay nasayod man siya nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Nahibalo siya kung unsay truth, nahibalo siya unsay tinuod nga si Jesus walay sala. Nasina lang ni mga tawhana. Kay nganong dili man sila masina. Kay sa wala pa si Jesus, sila ang mga leader sa templo. Daghan sila kwarta, kurakot, corruption sila. Sa ako nang gisulti ninyo sa atong pagtuon nga ang mga tao nga taga Africa o ubang lugar moadto sa templo aron maghalad. O ang ilang ihalad karnero kinahanglan nga ang karnero puti kayo, walay sakit, walay samad. Apan ang mga inspector sa templo bisag kumpleto maayo ang sheep, miingon silang nanay problema. Dili na pwede neglected, rejected ng inyong karnero. Apan naami karnero diri nga among ibaligya. Mahalang og jutay. So mapugos ang mga tao kaya ang paghalad mituo man sila ang sala nila mapasaylo. Sumugasto. And then naipo sa corruption nila nga ang kwarta nila dito sa Africa or sa Europe lain man kung maghatag ka o bayad dito sa templo kay naay temple buhis, naay buhis sa templo. Ang exchange rate naman mahimong mahal. So daghang mga binuang pud nila nga makakwarta sila. Karon si Jesus, iya man ning gihunong, gusto niyang hunungon. Mao na iyang gipanumba ang mga lamisa. Mingon sila, ato ning i-liquidate kining tawhana. Patyo nato ni para nga dili siya makadaot, makasira sa atong negosyo. So ang relihiyon ilang gigamit para makakwarta. Kinahanglan magbantay kita sa mga relihiyon nga moingon nga kami lang ang tinuod eksakto. Apan kwarta day nimo ug ako ang ilang kuhaon. So mao na usa ka prinsipyo nga atong tunan usab. So verse 19, samtang naglingkod si Pilato dito sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti ka ng tawhana, si Jesus, nga walay sala, kay nasamok ako pag-ayo tungod sa akong damgo, may tungod kaniya. So nagdamgo diay siya. Wala kita nahibalog unsay damgo niya, wala isulti ni Matthew. Pero ikaw ako magdamgo usahay, daghang damgo pero dili nato mahinumduman. Apan kining damgo sa asawa ni Pilato na hinumduman niya. So iyang giwarningan, hain man siguro gikan ning damgo. Posible ba siguro nga gikan ni sa atong Ginoo
nga tabangan nga si Pilato maka-decide kung unsay eksakto. So, gidani sa kadagkuan sa mga pari, verse 20, og mga pangulo sa mga Hudiyo, ang mga tao sa pagpangayo kang Pilato, nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Unya nangutana pag-usab ang gobernador kanila. Kinsa may nining duha ang inyong gusto nga buhian? Mitubag sila si Barabas. Barabas, sa akong nabasahan, ang ngalang Barabas kung atong i-translate sa atong sinultihan, anak o amahan, anak siya sa papa niya. So mao'y ngalan bot pasabot. Si Jesus naman, si Jesus usab, anak sa amahan sa langit. So, puro parehag ilang pangalan, pero ang amahan ni Jesus naa sa langit nun. Si Barabas, yutanon. Ikaw, kinsa may imong saligan sa imong kinabuhi? Ang amahan, si Jesus nga ang amahan naa sa langit, ang langit nun. Barabas. Si Barabas, naibalo ka? Siguro kanang adlaw si Barabas ilansang na sa cross. Wala siguro na siya makatulog. Siguro early in the morning nakadungog na siya mga steps, mga naglakaw paingon sa iyang cell, sa iyang tulda, sa iyang selda. Na nervous na siya nga ako patyo na ron. Apan pag abri sa dili sa bintana, pag abri sa pultahan sa selda, nakadawat siya maayong balita. Ikaw makagawa na. You are free. Kay dinhay usa ka tawo nga maoy mukuha sa nga maoy magpalansang sa cross. Ikaw usab tungod sa atong sala, si Jesus nagpalansang sa atong cross. Nagpalansang sa cross. Verse 22, si Pilato nangutana kanila, unya, unsa may akong buhaton kang Jesus nga gihanlag Misayas? Misayas means manluluwas. Silang tanan nanubag, ilansang sa cross. Unsa may ang sala? Nangutana si Pilato. Apan sa makusog na tingog, naninggit sila, ilansang siya sa cross. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya mahimo o malagmit mahitabo ang dakong kagubot, migoa siya tubig og nanghunaw at tubangan sa mga tawo og mingon, wala ako'y labot sa dugo ni ining tawhana. Inyo kining gusto. Si Pilato nahibalo sa kamatuuran, nahibalo siya sa tinuod. Apan dili siya isog nga mutindog sa kamatuoran. Nalupig siya kay siya usab na hadlok, iyang giproteksyonan ang iyang kaugalingon. Nahadlok siya nga bisan basin og magrayot og ma-blame siya sa gulo. Mano nang hinaw siya. Wala siya tapang. Wala siya kaisog nga mutindog sa tinuod. Usahay sa atong kinabuhi, adunay mga panahon nga kita kinahanglan mutindog kung unsay kamatuoran. Si Pilato wala motindog sa kamatuoran. Ikaw ug ako motindog ba sa kamatuoran nga si Jesus ang manluluwas? Maayo ning mga kining pangutana, maayo kayong atong
tan-awon sa atong kasing-kasing. Kumutindog ba kita? May tungod sa gihimo sa atong Ginoong Kristo. Verse 25, unya ang tanang mga tao nanubag kaniya, kami ug among mga anak maoy dat-uge sa silot sa iyang dugo. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas apan gipalatos niya si Jesus ug gitugyan aron ilansang sa cross. Nakadecide si Pilato. Sa iyang paglantaw, wala siya mahimo. Nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa damgo sa iyang asawa. Wala niya sunda ang pulong sa Ginoo. Gihatagan siya chance sa atong Ginoo nga maghatag og maayong desisyon. Naibalo mo ang ngalan ni Pilato sa credo sa Kristyanismo naa ang ngalan niya. So dili gyud mawala kung dili pa matapos ning kalibutan ang ngalan niya, dili malimtan sa iyang gihimo. Karon gipalatos niya si Jesus og gitugyan aron ilansang sa cross. Wala ba mo mahibalo? Sa akong pagtuon ang latos nila. Duha ang maglatos. Ang tumoy sa ilang mga latos adunay bukog, adunay mga puthaw. So, sa sige ng latos didto, ang panit mga kuha. Sa akong nabasahan, usahay ang tinai makuha. Ang uban, dili na lang, mamatay na lang dito sa mga latos nila. Ang atong Ginoo na antos niya ang lisud kaayo nga mga latigo tungod sa imong sala ug sa akong sala. Gibayra niya tag mahal kaayo. Naay miingon nga bisag ikaw lang usa ka tawo dinhi sa kalibutan, magpakamatay pa ang atong Ginoong Kristo. Ang Ginoo, ang pinakataas niyang buhaton mao ang paglukat kanato tungod sa dako niyang gugma, yang gihatag ang pinakabugtong nga anak. Unsa may imong himuon? Unsa may imong desisyon sa atong Ginoong Kristo? Si Pilato nag-decide sayop nga desisyon. Ikaw ug ako, unsa may atong buhaton sa atong Ginoong Kristo? Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa nga kami makahinumdum, makatuon sa kadako, sa kalalum sa imong gihimo. Among mahinumduman ang gisulti ni San Pedro. Mingon si San Pedro nga siya gilansang kauban ni Jesus didto sa Kalbaryo. Didto nagpalansang siya. Dili na siya ang Pablo, kundi bag-o na siyang pagkatao. Kay dili na siya ang iyang pagkatao na lain na tungod sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo. Gilansang. Kita usab makaingon nga gilansang kauban ni Jesus dito sa cross. Ginoo, daghang salamat nga kami adunay kagawasan. Aduna kami paglaom tungod sa imong gihimo. Ginoo, hinaot po ang kining tanan mabutang sa among tagsa kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.